Ang pagwagtang sa daotang imahen ngadto sa mga drug surrenderers sa Dakbayan sa Talisay usa sa tinguha sa labing unang anti-illegal drug advocates kun AIDA o ganinang buntag pipila kanila ang gipresentar ngadto sa Police Regional Office 7 Director. Anang report ni Femari Dumabo. Nagpakitang gilas kining milangkob sa anti-illegal drug advocates sa ilang drills sa gawa sa Talisay City Hall nga ilang gipresentar kan Talisay City Mayor Samsam Gulyas o ngadto kang PRO7 Director Police Brigadier General Jerry Biaris. Karaghanan kanila mga drug surrenderer nga nagmalampuso na silang mga rehab program. Misaad sila nga muuban sa Talisay City Police o sa kagamhanan sa Dakbayan sa gubat, batok sa illegal nga drugas. Uyog usab nila ang pipila sa mga support o barangay defender. Tagon sila nga anti-illegal drug advocates. Kun AIDA, nga mato di Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, hepe sa Talisay City Police, nga sila ang maguna sa gubat, batok illegal nga drugas. Kamu ang mo-compose sa ato ang first batalyon. Pag naay gubat, kita may matubang, okay ba? Gubat kontra droga. Pag-explain ni RD unsa ng AIDA, Advocates for Illegal Drugs, ang ako ramang gyud na gibuhat mo na muna sa Talisay ang atong barangay defenders, atong drug surrenderies gikan sa facility-based na drug program. So ako siyang giinon kami presented to you and because it coincides with your program na AIDA. Dugay na kini nga programa sa Talisay City a paningigayuna dili na ma-discriminate ang mga drug surrenderer. Gidayeg ni PRO7 Director Police Brigadier General Jerry Biaris ang programa nga gusto niyang ipatuman sa tibok rehiyon. We will not be calling them as drug surrenderers, but rather we will be calling them as anti-illegal drug advocates. Yes, so that there is a good reputation because they are already disciplined. They show their support on the fight against illegal drugs. Now, before they are our enemies, now they are our allies. Kahinumduman nga sa nangaging katuigan usang Dakbayan sa Talisay sa problemado kayo tungod sa paghitak sa illegal nga drugas. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.